Lain-lain ang panglantaw sa uban mahitungod sa kaluwasan. Ang uban moingon nga ang makaluwas ang ilang simbahan. Ang uban pod moingon nga maghimo ratag maayong binuhatan. Ang uban pod ang ilahang relihiyon mo'y ilang gipakadak-an kay naa daw diha ang kaluwasan. Apan kung pasultio nato ang balaang kasulatan sa kapitulo 14 bersikulo 6 sa Juan, way laing dalan kamatuoran ang kinabuhing walay katapusan, bugtong si Hesus lamang. Dili relihiyon o ang atong simbahan, dili pod ang atong maayong binuhatan, kay trapura man na matud pas balaang kasulatan. Suway lain gyud kung dili si Hesus, kay siya lamang ang bugtong nag-antos. Iyang kinabuhi, iyang gihatag ibabaw sa krus, aron kitang mga makasasala matubos. Naabay mga magwawali nga nagpalansang pod ibabaw sa krus, nagula sa ilang dugo aron kita matubos. Di ba wala? Bugtong si Hesus lamang ang nakahimo ana. So siya ra pod ang makaluwas sa atoa. Mabungahong kabuntagon mga higala. Ampo, amping, abantita. To God be all the glory. God bless.